Human migawas ang hisgutanan kalabot sa dagan sa trapiko sa Davao City. Sumala sa Davao City LGU nga nagkabugat ang dagan sa trapiko sa syudad gumikan sa nagkadaghang mga sakyanan. Apan unsa ang giandam nga mga solusyon ini sa lokal nga kagamhanan. Atong sayron sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, kasabay sa pag-asenso sa ekonomiya sa Davao City ang mga nasinating hugot nga dagan sa trapiko sa syudad. Apan doon na mga ongoing infrastructure projects sa tinguha nga ma-decongest ang traffic. Nahimong init nga hisgutanan ning bag-ulang ang dagan sa trapiko sa Davao City. Human nakalatid sa website sa usa ka navigation software company nga lakip ang Davao City sa mga city center nga dunay pinakahuot nga dagan sa trapiko sa tibuok kalibutan. Busa, akong gisulayan nga orasan ang akong biyahe. Mga kapuso, narito tayo ngayon sa ulas ng Davao City at base nga sa online map ay nasa 10 kilometers ang distansya nito papunta sa Davao City Hall. Ngayon nga ay aalamin natin kung gaano ba katagal ang ating magiging biyahe. Ang oras natin ngayon ay 2:00 ng hapon, araw ng Biyernes. Mula sa Talomo area, dumaan tayo dito sa Davao City Coastal Road at ngayon nga isusundin natin ang maximum speed limit dito sa Coastal Road na 60 kilometers per hour. Mga kapuso, nandito na nga tayo sa harap mismo ng Davao City Hall sa San Pedro Street at ang oras ngayon ay nasa 2:25 ng hapon. Ibig sabihin, 25 minutes ang tagal ng ating biniyahe mula sa ulas kung saan 10 kilometers umano ang distansya base sa ating mapa papunta dito sa Davao City Hall. Sa nauna na nga pahayag ni Davao City Mayor Baste Duterte sa iyang podcast, ilabihan kapaspas ang pag-asenso sa syudad kung asa daghan ang misulod nga mga negosyante, igon man mga narabaho, gikan sa laing lugar, busa midaghan ang mga tao. Ang maayong dagan sa ekonomiya, duna say epekto sa kapasidad sa mga tao nga kaya na makapalit og sakyanan. Dugang niya, isip usa ka old city ang Davao, dili na mamahimo nga ma-expand pa ang dalan sa downtown area, labi na sa San Pedro Street, tungod natukod na ang mga building. Daghang og solusyon nga dungan nimo nga ipanaog mga polisiya ug balaod og infrastruktura. Di na kausa lang nga maingon ka nga tayo na og masulbad na nako na dili na ingana. Na-anticipate na matud pa ang pagbukat sa trapiko, labi na sukad ni adtong 2016. Busa, dunay mga infrastructure projects nga padayong ginatukod. Nya mao nang natay bypass. O kana uwaton na at bali ni decongest man pod gyud noon nga wala ko nag-expect gyud ha. Kaning diri GSIS ba kanang matina kay diha man ang kuan padung Toril, ulas Toril ana. Kalinan. Sumala sa DPWH 11, dakong tabang sa pag-decongest sa traffic ang Bukana Bridge nga sumpay sa Coastal Road o galing matapos sa last quarter karong tuiga. Ang makita nato na game changer gyud diri is ang kaning completion nato sa Bukana Bridge. No kay ang nakita nato karon is ang ato ang Coastal Road is from Bago hangtod Times Beach man lang, no. So ang plano nato manggod is idiretso man gyud nato ni padulong sa Jerome to complete the 17-kilometer stretch. Gawa sa downtown Davao, ginatutukan sab ang pagtapos sa bypass roads. Since 2023 daghan na tao gi-implement ng mga bypass road sama na lamang anang mga sa kaning Panakan bypass road kanang pag-improve na to sa Kabantian o sa Tigato, which ang ginabuhat niya is mag-divert og traffic diri padulong sa city na moderatso sa southern part sa atong syudad. After ani mga infrastructure na kaning decongestion efforts nato sa mga pagkuan sa dalan, naatay ginatawag nga high priority bus system. So kaning bus nato mao ni sa karon ang mo hatag og transpo. Nakalatag na matud pa ang solusyon sa problema sa trapiko og roll-out na lang ang ginahulat. Ang kaapan, sumalat ni Mayor Baste, nga luyo nga dunay loan agreements ang gobyerno tali sa Asian Development Bank. Wala na matud pa gibudgetan sa Kongreso ang high priority bus system
alang sa share sa national government sa maong proyekto. The amount of vehicles nga naa sa Davao karon dili gyud sa para sa ingon-ani lang na mga dalan. Mauna siya gyud ang problema diha. So that's why kung lesser tag ko natay mga bus, that's one usa lang na sa mga solusyon yun. Sara sa wala paghatag og budget sa national government sa high priority bus system, wala pa masuta ang kasangputan sa mong proyekto karong tuiga. Apan ang sigurado ang DPWH padayon matud pa ang pagtrabaho aron matapos ang kining Bukana Bridge nga segment sab sa Coastal Road aron magian na sa sunod tuig no most probably kining padulong sa may Rojas. Ingon man ang pagtapos sab sa kining konstruksyon sa mga flyover aron nga minusa na sab ang traffic sa maong lugar. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.